Hilughan ikaw gisimba. Hilughan ikaw gisimba. Ni adtong mga kaparian. Ni adtong mga kaparian. Sa tanan nga katawhan. Sa tanan nga katawhan. Sa mga punuan nila. Sa mga punuan. Kay sa pagtanaw kanimo. Kay sa pagtanaw. Kristiyano sila dahil. O Kristiyanos sila nahimo. Kanamo maluong kamunta nga kanimo na hilaban. Kanamo maluoy kaunta nga kanimo na hilaban. Ang simbahan gipadindog. Ang simbahan gipadindog. Ni adtong mga tawhana. Ni adtong mga tawhana. Aron ang larawan nimo. Aron ang larawan nimo. Dunay usang puloy-anan. Dunay usang puloy-anan. O dito gihangyo nila. O dito gihangyo nila. Nga kaluy-an nimo sila. Nga